syudad sa Davao nangandam na alang sa 30th Kadayawan sa Davao Festival. Mato ni Robert Oconel, ang pangu sa City Health Office Environment and Sanitation Division, nga nagpahigayon sila og inspeksyon kagahapon ug karon sa mga motels, hotels, restaurants ug mga inns tungod sa gilaumang daghang mga bisita nga modagsa sa syudad. Samtang di momino sa 1,600 ka mga pulis ang ipangkatap sa kadalanan sa syudad alang sa pagsiguro sa kalinaw ato sa kasaulugan sa maong piyesta. Mato ni Davao City Police Office spokesperson Milgrace Edris o Driz nga ang mga pulis maggikan sa ilang buhatan sa Regional Public Safety Battalion sa PRO Davao, Barangay Peace and Order Units, 10th Infantry Battalion ug sa Philippine Navy. Sigon ni Driz nga andam na sila sa Kadayawan Festival. Gipahinumduman sab niya ang katawhan nga magpahigayon sila og monitoring kalabot sa liquor ban ug sa anti-smoking campaign ug sa speed limit. Lakip sa mga gidiling mga butang mao ang backpacks, canisters, deadly weapons, firearms ug sunglasses.